Atang. So guys, kamera duha karon guys kay si brother guys na problema gamay. So kamera yang gipahimo ina namin niya nga pang 1990's daw ang among ano doon mga ang video, ang video. Oo, video katong wala pa yung mga cellphone guys. So mo na gibuhat na mo ron guys sa giingon ni brother guys. So sorry di ay no sa mga dili ma-appeal na mo shoutout kay ang ma-shoutout na mo katong naay mga hashtag Atang, tama ba? Oh, so guys, sorry dahil no sa mga di ma-shoutout kay ang ma-shoutout lang namo katong naga-comment sa mga video unya naay hashtag Atang. Ang dili na mo ma-shoutout katong magpa-shoutout lang largod tapos dili mo comment sa video. So sorry kayo. So proceed na ta sa next. So shoutout dai ko kang Wawix TV, Randy Magusara, Lucky Lumungo, Arnel Minyosa Hari, si Marifi, Jamel Umar, James Al Uluhan, Ryan Ulay, Junji Vinya, Elena Impuesto, Helbert Bicoy, Joseph Custodio, Joseph Elden Danieles, babaeng Joker Musayaw, Micaela Ijanon, Mikaisi Patak, sana siya Kalag Lohera Vlog, si Bobby Lumupog, John Francis Tating o kang Ibarbe sana wala man hindi. Ha? Kimberly Joan. So kana lang mo ma-shoutout guys. Shoutout niyo guys. Kana kay shoutout. Ay shoutout ko guys si Rami Mapalang nga nagtrabaho sa Kapatagan, Ramjon Chicken Joy. Shoutout lang. Shoutout din akong So shoutout din ang brother no nga nagluyaron kanay problema pero wala may kabalong kung sa problema niya kay basta kay niadto mis ilang balay gani ha. Natulog man siya ingon yang mama na daw siya problema so wala lang sana mo siya gipugos. Kami lang ang nanghimog video nangayo lang mi sa iha og content. So what's up brother? So kana lang. So signing off na to no? So wala na to. Signing off.